Higala, kumusta og mayong adlaw karatong tanan? Welcome diri sa atong pagpanag-uban sa ato ang program diri sa Facebook ug sa YouTube. Kini na usab inyong higala Brother Lloyd Galion magdala na usab sa ato ang mensahe para sa atong devotional karong adlaw. Ang title sa atong mensahe ato kining gitaytulan og pagsunod sa otoridad o kini bang pagsunod sa mga namunuan kanato, obedience sa authority. So atong kahinumduman, bag-o lamang sad niadtong miyaging devotional nato, ako may naghandle ang atong gisgutan niadto ang pagsimba sa Dios karon. Mahitungod gyapon ni sa dunay gyapon relationship ani sa una nato gisgutan kay kato atong gisgutan kaniadto kung ato i-recap dito man nato to gisgutan sa Roma 11 karon ato lang iirog og gamay niata sa Roma 13. So ang atong topic karon mao ang sunda ang mga namunuan kaninyo. So practical gini nga pagsunod sa kinsa may namunuan nato. Dayon atong i-relate kini maigsoon sa atong kapanahunan karon. Sayod ko nga lain-lain ang atong mga challenges karong panahona. Lain-lain ang mga problema sa atong palibot, na ay mga crisis atong palibot. Karon atong nahibalaan dunay gubat sa Israel, dunay tension sa mga nasod tungod sa ekonomikanhon nga pag-collapse. Matud pa dunay pagbikil-bingkil sa mga kanasuran, labi na sa paghari-hari sa ubang mga nasod nga gusto nga mo exert sa ilahang military power. Karon ato nasayran nga ang China gusto nga mamikil sa lain-lain nga mga nasod, sa Taiwan, sa Australia, sa uban pa mga nasod, labi na Pilipinas, sa US. No, kining tanan maka-provoke kini og kagubot og crisis nga dugang pa sa crisis nga gisagubang na nato ato nang gipas-an karon. Diri sa gisgutan nato maigsoon sa una natong pag-istorya atong last nako nga pag-handle sa devotional, akong gihisgutan og unsa kalawom ang kaalam ug kadagaya sa Dios. Matud pa sa Roma nga labihan gayud ka dagaya og sa kaalam kahibalo nga iya sa Dios kinsabay nasayod sa nahuna sa Ginoo kinsabay iya magtatambag. So dili nato matugkad kinsabay nakahatag kaniya gasa aron kaulian siya balos. So naay mga butang sa atong kinabuhi nga misteryoso kayo o panghitabo, pero ato nang isalig sa Ginoo og atong gituhuan nga ang pag-interpret nato sa pulong sa Ginoo mas naa sa personal nga basis. Depende sa dealing sa Ginoo sa atong pag-ampo ug sa atong pagsabot sa iyang gisulti, sa iyang inner voice diri sa atong espiritu. Kung open lang ta sa Ginoo, di na kinahanglan og mga theological inon ta deep theological thinking aron mahibal ato tiug sa Ginoo. Ang tingog sa Ginoo makigsulti in a small voice pinagi sa atong pag-meditate, pag-apply sa pulong sa Ginoo sa mo mahimo kining rima sa atong kasing-kasing. So mo na ang akong buti pasabot niini nga kapanahonan karon. Dako akong pagpasalamat sa Ginoo kay kita gitagaan ta niya kay gayunan nga magbalipayon o ma-enjoy nato atong kinabuhi. Sa kuha 50 anyos nga pagpuyo diri sa kalibutan, dako gayo ang akong pagpasalamat sa Ginoo nga wala gyud magkulang ang Dios sa ako ang kinabuhi, na kinubra pa gani. Dili bud pasabot nga sa 50 ka tuig nga pagpuyo walay mga pagsulay, walay mga crisis naa, pero ang Dios wala gyud magkulang sa pag provide nga maka-eskapo sa mga baba sa kamatayon, sa sakit, mga disgrasya. So kining tanan ipasalamatan nako sa Ginoo sa akong kinabuhi. Tugod kay maayo ang Dios ug angay gyud siya alagaran. Bueno, diretso na ta maigsoon sa atong topic. Sunda ang mga namunuan kaninyo. Now, dili nibot ipasabot maigsoon nga kung unsay gisulti nila, sundo na to tanan nga
murag buta ta nga mosunod dalam sa unsay ilang gusto, dili man na moibot pasabot diha. Ambot pasabot ana maigsuon nga kung dili ka, supak sa Biblia, dili supak sa pagkamatarong sa Dios, sundo na to. Pero kung supak na paitan tudluan ka nga simbahon ang Dios, tudluan ka nga simbahon ang maghimo kag butang batok sa Dios, bahon ng Antikristo, dili na po na pwede. Ang gisugi na diha nga sundon ang namunuan mao ang pagrespeto sa mga palisiya. Aton basahon na Biblia aron nga matin-aw na to ni. Kinahanglan ang tanan mutahod, Roma 13:1-6. Kinahanglan ang tanan mutahod sa mga punuan sa lungsod. Kay walay pamunuan nga dili tinugutan sa Dios, ang mga kagamhanan karon tinukod sa Dios. Busa ang mosupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios, ug ang nagbuhat niini silutan gayod. Kay ang mga punuan dili angayan kadlukan niadtong nagbuhat sa maayo, kundi sa nagbuhat sa dautan. Okay? So tin-aw kayo no. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan og daygon kahinuon. Kay ang namunuan mga sulugoon sa Dios og nag-alagad alang sa inyong kaayuhan. So klaro gyud nga para sa atong kaayuhan. Apan kung magbuhat kamog dautan, angay kamong mahadlok kanila kay silutan gayud kamo nila. Mga sulugoon sila sa Dios niya atong nagbuhat og dautan. Tungod niini tahuran ninyo ang mga punuan dili lamang aron paglikay sa kasuko sa Dios, kundi dili tungod sa konsensya usab. Versikulo 6. Mao kini ang hinungdan nga magbayad kamog buhis, kay nag-alagad sa Dios ang mga punuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. So dapat mobayad tag buhis. Versikulo 7, busa bayad kamog buhis. Buhis sa inyong pagkalumulupyo ug buhis sa inyong kabtangan ug ipakita ang inyong pagtahod ug pagpasidungog kanilang tanan. So klaro kayo no. So ato ning sabton maigsoon nga natay obligasyon sa mga namunuan nato. Una, diha sa atong panimalay namunuan nato atong ginikanan, sa gawas sa atong panimalay ang namunuan nato sa atong mga amo sa trabaho, atong mga authority sa eskwelahan, atong mga maestro, maestra, sa atong panggobyerno, ang atong local government, paingon sa national government, mga national figures sa pangabalaod, ug mga otoridad sa balaod, mga kapulisan, mo ni sila ang mga namunuan nato no. Sunod tag mga traffic rules nana. Pero naay dakong isyu karon kay daghan man mga moingon nga unsa man kaning dili ta ka angay sa palisiya sa atong gobyerno. Pananglit kining sa palisiya sa gobyerno nato towards sa China. Nayuban nga murag halos makig-rebuild na kay gusto nila nga dudluan ang atong gobyerno nga makig-away na sa China. Ang atong gobyerno dili gusto makig-away, lahi pod ang strategy sa gobyerno. So ang atong pagsabot ana maigsoon nga dili bud pasabot nga kuan kanang usaon nato pag-apply ani kanang sunod ta kana bang unsay isulti sa gobyerno sundon na nato na tanan. Dili man sab pero it's a matter of policy. Kung palisiya gid na sa gobyerno nga dili makig-away, ulatan na lang nato nga matapos. Kung gusto, kung ikaw mismo ang imong baruganan makig-away kag China, makigubat yun ka, o sabay gusto nimong mahitabo, hulatin na lang nga ang palisiya sa lain nga gobyerno moabot. Anyway, ang gobyerno nato karon wa ka kaangay, matapos naman pod, hulatin na lang nga mopuli to para nga maka respeto ka or else kung imong buhaton mao ang pag-rebuild pinagi sa paghimog mga libelous ang mga statement or para nga maguba ang gobyerno, basig mo ron na ipaagi nga nakasupa ka sa giingon sa Bible nga tahura ang or sunda ang kuan ang panggobyerno sa nga imo gi nga naa karon no nga ato gialagaran karon. So sa inana nga paagi maigsuon, makita nato nga dili man tanan ang gibuhat sa atong gobyerno insakto. Wala may gobyerno nga
nga kuan inunta ining perpekto. So ato ning isumada maison kung atong susihon pag-ayo ang mapulong sa apostol ngadto sa taga-Roma, makita nato ang talagsaon nga mga punto na gusto niyang ipasabot. Una, ang tanang kagamhanan gitakda sa Dios tungod kay walay butang nga namugda luyos sa iyang kahibalo o kabubuton. Muna una. Ikaduha, siya nga supak sa kagamhanan, supak sa Dios. So kung imong giyatak-yatakan ang panggobyerno, sama ra nga imong giyatakan ang gibutang sa Ginoo. Katulo, siya nga mobatok sa awtoridad adunay tukmang silot. So walay mawala sa proteksyon sa grasya sa Ginoo katong musupak sa awtoridad. Ang Dios nagtawag sa mga ministro, mga presidente o mga namunuan aron kahadlukan ang mga kriminal, ang tigpakaron ingnon aron ipatuman ang hustisya uban sa kaalam o kaangayan. So ang atong gobyerno nag-exist para sa kaayuhan sa tanan aron ipatuman ang peace and order o kining justice o kining rule of law. Dayon ika-5 ngadto sa mga nagbuhat og matarong dili angay mahadlok. Kinahanglan sila og matarong nga gobyerno kinsa gitawag isip ministro sa Dios aron dasigon ang mga matarong nga magpadayon sa ilang lig-on nga pagpangalagad. So ang panggobyerno maigsoon usa kini ka ministro sa Dios nga gihisgutan sa Bible. So kinahanglan nato isundon ang panggobyerno, kinahanglan nato ni respetuhon sama nga sundon nato ang mga otoridad sa atong panimalay, sa atong eskwelahan, sa atong simbahan. Kay mao ni siya ang kabubuton sa Ginoo. Pero dili buti pasabot nga kung sa ilang isugo nga tanan na lang isulti nila sundon po nato bisag supak na sa kabubuton sa Ginoo gawas nang suguon kay nga simbahon ng Antikristo di na po na pwede. Kung kuan lang kung unsa lay makaayo diha sa pagkamatarong. Pero mo lagi na kung it's a matter of policy, kung unsay balisiya sa gobyerno nga naa karon, dili na lang nato nasupakon, hulatan na lang nato nga matapos ang panggobyerno nga naa karon natay kasaway sa mga kakulangon kay tanan nga panggobyerno wala may perpekto. Ato na lang ng respetuhan gyapon kay kana siya buti pasabot nga dili pa panahon sa atong mga maayong hunahuna nga ipatuman ang natong pangunahuna kay kanang naa karon nga existing nga gobyerno mao pa na gibutang kabubuton sa Ginoo sa atong kapanahonan. So kung wag ka kaangay sa paghandle sa gobyerno karon sa ekonomiya, sa vaccine, sa foreign affairs nga sistema, respetuhin na lang na tungod kay ang atong panggobyerno karon gibutang na sa Ginoo sa iyang katuyuan. Atong obligasyon nga sundo nato. Maigsoon taas na atong diskusyon, uban ko sa atong pagampo ta. Ginoong Hesus, nagmasinugtanon ikaw sa amahan kaysa katawhan, busa gilansag ikaw sa krus. Tabangi kami pagampo alang sa kayuhan sa among gobyerno, hatagi kami kadasig ug kusog nga dili kami musupak kanila ug dili mupwersa kanamo sa pagbiya sa among pagtuo ug pagbuhat sa daotan. Among giampo ang among gobyerno nga pagpabilin nga ipagbabaw ang pagkamatarong o ang katuyuan sa pagsimba. Hintanan magisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat igsoon sa imong pag-uban karong buntaga. Amen.